Kumpirmado na mosalmot sa transport strike ang 200 ka masakop sa grupong Piston Cebu sa sunod semana. Apan lahi ang adlaw sa ilang pagsalmot sa nasudnong welga kay inay nga magsugod sila sa Lunes, ilusad nila kini sa Sugbo sa adlaw Miyerkules. Sayranta ang detalye, pinaagi ni ining report. Opisyal nga ipahibaw sa Piston Cebu ang paglusad nila sa welga nga kinakda sa Nobyembre 22. Kini isip pagsanong sa panawagan sa ilang kahugpungan sa kauluhan apan himuon nila kini sa Nobyembre 22 diin ipalabay lang nila una ang fiesta sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang Piston adunay 200 ka mga miyembro nga may usa ka katos ka mga unit nga gipadagan ang komitido nga dili mo biyahe sa gitakdang adlaw. The Cebu chapter of Piston will join the nationally coordinated strike to protest sa pista sa padayon no nga implementasyon sa December 31 no nga deadline. Hugot nga giprotestahan sa Piston ang pag-phase out sa mga traditional PUJ sa katapusang bahin sa Disyembre. Gipadayag sa kahugpungan nga dili sila makabayad sa mga modernong unit isip kooperatiba nga nagkantidad sa milyon ka pesos. Daghan pa nga mga isyu ang ilang ipadangat sa girakdang wilga diin mo pahigayon usab sila og programa sa kadalanan. Sugdan ang wilga alas 5 sa buntag. Di wala man taga pugos no. Pero ang amo lang klaro gyud kung membro sa Piston, mo automatic siya mismo man ang committed no nga mo salmot kay member magid sila namo. Ang grabe sab nga mga dakop nila no sa karon gi-implement og balik ang Joint Administrative Order kung JAW nga moresulta sa dagko nga multahan. Suportado usab sa mga progresibong grupo sama sa bayan ang naasoy kalihugan. Dali rang pangdakpon ang atong mag-igsuon ng driver, pinaagi ang giingong bench warrant. Sa giingon pa sa kauban nato nga sa Piston nga bisag 200 lang ilang bayranan, palutsan dayon og warrant of arrest, dakpon. Pero pinakasakit na ay mga daghang gipang magic ng kwarta sa gobyerno. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.